Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka mahuyang nga taga Landing Katarman, Liloan, Cebu. Ang atong tatampo nagdasangan nga Rodney. I love you, Rod. Jazz, sure ka sa'y magsulti? Oo. Sigurado ko sa mong gibati. O, na-feel sa na ako nga nakigusto na ako. Mabasa na ako sa mong mga lihok. Oo, sakto ka. Pero mahadlok man ko nga musurog relasyon, Jasper. Kung mga na, di tayo kapugson. Pero pasagdi ko nga ipakita na ko niyo mga seryoso ko ni mo. Jasper. Wow, taasag buhukan niya akong amega, uy. Lagi. Karon gani o? Na nagpa-deliver na sa siya din sa opisina para kuno nga dili ko magutman. Aww. Pero saan ka kung makakitag lalaki ngayon, anak, no? Kana bang ati manunta? O niya, ipa-feel good na to kung sa takalove. Ikaw, muabot na niya nanimod, day. Ay napagdali. Kay muabot na sa panahon nga dili ka mag-expect. Day. Oo, ako gani. Niabot na si Jasper nga wala ko damha. Ug ako mag-expect ngayon ani siya nako. Ingon ani dahil ang feeling sa panguyaban sa. Tuway, karang kita na sad mo panggaon ba? Onya. Unsa na may plano nimo? Sugto na nimo siya? Gisugot ako ni mo? O Jazz, enough na sa mong napakita na ako para ma-prove nimo nga love ko nimo. Ug tinudaan na lang imo diri nako. I love you, Rodney. I love you too, Jasper. Uy, ganun na nawag magalis si Jasper. Halo? Hi. Gimingaw naman ko dayon ni mo eh. Ay sus, kasweet ba, uy? Lagi. Kung di ka niya inig-out mo ha, ihatod na ka sa mga apartment. Oh, sige. See you. I love you. Sige, no, duty pa ko. I love you, po. Uy, I love you too. Hindi nga karon pa buntak ang uwan pag-abot nato. Lagi? Ano naman ang mo plastic? Pagkaon na to. Gusto kong makigdungan o panihapon mo. Ay sa palabi. Uy, may labigay kong mayo ni mo na. Mga gusto na ko. Kaya ako, inapagigay ko mo. Jasper. Ha? Anak siya matug? Uday, kay gusto pa magkayo ang uwan hantod ron. Di sa ko gusto nga mabasa na siya sa uwan. Uy, abay pa lang wakoy pagpakabana niya. Sus, kaigabi, ani mo. Sige na, uy. Balikan na to kay basig nangita na to ni mo. Bye na. Bye. Nagbalik na ba na ka? Oo. Ginina rin. Nagsigir ako tanaw mo. Ikaw yun. Rod,
unsa ka kung mag-ipon na ta? Ha? Unsa? Nag-ipon na mo? Oo. Naghako tayo sa mga butang gabi eh. Day, dili ba paspas ra kayo ang mga panghitabo? Ayun sa kong sinuhi-dugayan, day. Nakita bitaw nimo kung unsa kong ka-love. Di na nakubuhian ang sama ni Jasper, day. Day, Rod? Jas! Yakos kusina. Oh. Kaya naman ang nauni mo. Gigutom na ka? Okay ka na makaon. Ha? Ano man? Wala ko'y trabaho. Unsa? Nga naman? Gitaktak ko. Ay, Di ko na mawad ang trabaho. Labi na nga, nag-ipon na ta. ayaw pagsulti, ana. Okay ra na. Magkapangita na kaglain nga trabaho. Ay, kabala ka. Sa pagkakaroon, ako'y bahala nimo. Thank you. Rod, naunta ko'y pangayoon nga pabor ba? Oo, unsa man na? Pwede ko mangayo og gamay ang kwarta? Mauli unta ko sa akong ginikanan sa probinsya? Mapam sila kahibagod nga wala ko'y trabaho. Unyan, ibaw ba ka nga ako rin ilang gisaligan? O sige, may problema. Pila man? Pakulma lang ko 10K. Lisan di ka basta makatrabaho na ko. Sige. Rod, okay ra kung mga 1 week ko din sa probinsya? Ha? Uy, hindi ka mahibong imong pamilya? Nga no, nga wa ka mo trabaho? Ignoran lang ako nga ni-file kong vacation leave. Sige, Jas. Way problema. Rod, mauli na ko ron. Amayo inuon. Gimingon ako nimo. Ako sad. To di ba ka nang makapada ka ng paraplite? Nakutan mo gin ko eh. Di sa mga 500 lang. Sige. ngano ni sugot man ka, uy. Day, di ko gusto nga magbinaw niya. Sa napabitaw siya trabaho, siya pa sad mo ay nagsige og gasto nako. Hinuon sad. Pero, wa man ka kay pagduda niya. Wa man sa gamay. Wa lang gid ta kay angay kadudahan, day. Ay, makauli na gyud ko. Sabay na lang ko manihapon. Sure ko nga nakaluto na rin si Jasper. Oh, ano nga pa may linuto? Kung kaya magkaday ni si Jasper, mingo man ang bahay. Napaigil ako, Rod. Nangita ang buong trabaho agad. Alas 10 na sa gabi, nakita pa kagtrabaho? Kanina rin kong udto nila ka eh. Kapit na ni makurot akong gasolina. Traffic, eh. Pasig na pa ka extra na para gasolina na ko. Sige, magpadako. Oh, wala kasi Ali. Sam, kita kang Ali? O duty oy, hospital. Mao ba? Asa man siya ang ospital?
ni half day pa mangyog ka, uy. Oh, ang. Di man ko mahimutang kay basig na unsa na ka. Okay ra ko. Maayoy noon. Ay sige, adun ako day ha. Pagpakaayo ba ya? Salamat, tay. Muli lang muna ako. Excited na kayo sa party niya sa the reveal sa atong baby. Ako, sad. Jasper? Rodney? Jasper sa ni! Ha? Usipot mo sa mga ni? Narinig kay babae? Oh, si Rodney? Kibuan rin ko ni mo? Ha? Ano man, girl? Nagtuod ka nga seryosohon ka ni Jasper? O sa may makuha niya ni mo gawas sa imong kwarta, ha? Oh, Kay kung wa pala kay kwarta, di ko masugot na makigtunga ko ni mo, oy. Nasugot ko nga uyabon ka ni Jasper kay mabdos ko. Rodney, sorry. sa ato pa. Gigamit ang ko ni mo? Ha? Sadbais ka, Jasper! Sadbais ka! You look so dumb right now. Standing outside my house, trying to apologize. You're so ugly. Sa kadayot nga higayon, nagtuog yung ko nga gimahal ko ni Jasper. Pero gigamit ang ko niya para makabuhi siya sa iyang kaugalingong pamilya. Sakit man tuod kaayo, pero gidawat na ako ang kamatuoran nga way tinuod nga magmahal sa mga sama namo. Ganun lang kukutob ug dagan jud kayong salamat sa pagtagad nga akong tampo. More power, RMN.